matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza 30 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa atoy station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lalaking wanted dadakpan. Sospitsado sa kasong murder na sikop sa mga otoridad. Sugdan og pagpasiminto ang dalan og paghimo og drainage system sa Lavelle Subdivision. Sa kauluhan, buhatan sa Korte Suprema gibulabog sa bomb threat. Biocor Executive na site in contempt pagkahumang mibalibad nga tubagon ang pangutana sa mga magbabalaod. Battle readiness drills gilusad sa Philippine Navy gamit ang dakong barko. Balita sa gawa sa nasod, giaresto ang mga empleyado tungod sa gituoang shady business, mga Pinoy damay sa naasoing pag-aresto. Balita sa kinabuhing Kristohanong balo, biktima sa wala na pamatud-ang kaso sa pagpasipala. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nas balita din sa Iligan, dakpan sa City Intelligence Unit ang most wanted person sa Iligan City Police Station 1. Nasapon ang suspect sa niaging adlaw sa Tambo Terminal. Aduna kini gatubang nga kasong frustrated murder, busa nahimong wanted. Apan dihang nadakpan, nakuhaan usab kini og armas og upat ka pakete sa gituang Shabu. Giangkon sa suspect nga nakonbikto na siya kaniadto tungod sa kaso gihapon nga adunay kalabutan sa droga og nakagawa sa niaging tuig. Giangkon sa suspect ang mga nakuhang kontrabando gikan kaniya og ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 1. Giselbi ang warrant sa mga otoridad sa panimalay ni alias Luloy sa GK Missionville, Kanaway, Barangay Tibangan ni Dakbayan sa Iligan. Ang suspect adunay kasong frustrated murder apan dihang midagan ang suspect sa iyang kwarto. Naabtan sa mga otoridad ang gituang droga og mga parapernalya nga nasa salog. Sumala pa ni Police Major Marvin Kahigas ang hipi sa Police Station 5. Top 2 usab sa listahan sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 10 ang suspect. Ipalaboratorio ang gituoang droga aron na makumpirmar kung siya ba kini. Gibanabanang mobalor kini sa kapin 9 milyones pesos. Gipatuman ang warrant sa Iligan City Police Office, City Drug Enforcement Unit, City Intelligence Unit, RIU o PDR Region 10. Gipasalamatan o gitimbaya ni Mayor Freddy Siao ang mga otoridad sa malampuson nga operasyon. Sumala pa niya dili konsintihon sa Iligan ang pagpayuhot og droga. Suportado sa administrasyon ang mga otoridad pinagi sa rekurso, pondo, intelligence sharing, palisya kontra droga, rehabilitasyon og suporta sa support service alang sa persons who use drugs. Sumala pa usab ni City Director Police Colonel Renante de los Santos, direktiba kanila sa Philippine National Police ang paggukod sa high value nga mga individual og dili usab pasagdan ang pagdakop sa street level posers. Sugdan ang pagpasiminto ang dalan sa paghimo og drainage system sa Lavelle Subdivision, Barangay Tubod
og ang office sa City Engineers Office ang mupigayon ini sa Setyembre 4 ning tuiga. Sumala pa ni Kagawad Johnny Cotejo, head sa Infrastructure Committee sa Barangay Tubod. Kadaghanan sa mga proyekto sa infrastruktura sa barangay mao ang pagsulbad sa problema sa baha. Adunay gihatag nga 2 milyones pesos nga budget ang lokal nga kagamhanan alang sa 5 ka metros ang gilapdon og 103 metros ang gitason nga dalan og drainage system. Humanon kini sulod sa 60 ka adlaw ipahigayon ang site inspection karong adlaw Biyernes, Agosto 30. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gulas pamantalaan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Gikumpirmar sa Manila Police District nga nakadawat og bomb threat ang punong buhatan sa Supreme Court nga nasa Padre Faura Street, Malati, Manila. Sumala pa sa MPD, gilayon sila nga nagpahigayon og inspeksyon human makadawat og sumbong mahitungod sa sumala pa explosive device nga wala magdugay nagnegatibo usab. Kalabot nini daghang mga empleyado sa Supreme Court ang temporaryong migawa sa building samtang nagpahigayon og inspeksyon ang bomb squad. Gumikan sa pagpanggawa sa mga tao sa compound sa Korte Suprema kasamtangang naguba ang dagan sa trapiko sa kalsada sa atubangan sa Supreme Court building. Giimbestigahan na sa mga otoridad ang gikanan sa bomb threat niadtong nakalabay nga adlaw ang nahimong target usab sa hackers ang website sa taas nga hukmanan apan paspas usab nilang nabawi ang kontrol sa naasoing account. May balibad si Bucor Senior Superintendent Gerardo Padilla nga tubagon ang mga pangutana sa mga magbabalaod sa gipahigayong ikaduhang sunod-sunod nga House Quad Committee kagahapon. Tungod dinhi nagmosyon si Abang Lingkod Party List Lawmaker Stephen Paduano nga i-cite in contempt si Padilla tungod sa pagbalibad nini nga tubagon ang mga pangutana nga dunay kalabutan sa pagpatay sa tulok sumala pa ka Chinese drug lord sa niatong 2016 sa Davao Prison and Penal Farm. Gilayon usab nga giaprobahan sa komite ang mosyon ni Representative Padua og tungod nini magpabilin si Padilla sa Bikutan City Jail sulod sa 30 kadlaw. Sa unang serye sa pagdungog gisulti ni Jimmy Fortaleza nga usa ka persons deprived of liberty ang pagdala kang magdadaro og tan sa inmate custodial aid. Human sumala pas pagpatay sa tulo ka Chinese, nakita si Fortaleza ang duha ka nagsuot og nindot og sapot og alahas samtang gilakbitan ini ang usa ka milyon nga gihatag sa duha. Sa ikaduhang serye sa Quadcom hearing, giangko nila ni Fernando Magdadaro o Leonardo Tan Jr. nga sila mipatay sa tulo ka mga Chinese ubo sa mando ni ex-president Rodrigo Duterte. Sumala pa kang Tan Jr. gitimbaya pa ni Duterte si Padilla human ang malampuson nga pagpatumba sa tulo ka Chinese inmate. Pagpatinaw sa House Committee tungod sa dili pagtubag ni Padilla, gisupak nini ang Section 11. Paragraph C sa House Rules Procedure nga adunay kalabutan sa inquiries in aid of legislation. Naglusad ang Philippine Navy og battle readiness drill gamit ang barko nini luyo sa migrabing tensyon tali sa Pilipinas ug China tungod sa giilogang teritoryo sa West Philippine Sea. Ang naasoing drill ang mulungtad og 4 ka adlaw kasamtangang gipahigayon sa mga katubigang sakop sa Zambales kauban ang Philippine Fleet. Ang naasoing drill ang gitawag nga Philippine Fleet Unilateral Exercises kung asa gigamit dinhi ang mga nag-unang barko sa Navy sama sa Guided Missile Frigate nga BRP Jose Rizal o BRP Antonio Luna. Gigamit usab dinhi ang mga aircraft sa Philippine Fleet sama sa anti-submarine AW-159 helicopter o patrol plane na Beechcraft
TC-90. Subay sa gipagawas nga opisyal nga statement sa Philippine Fleet, ang simulation karong tuiga ang mag-focus sa pinakagrabe nga naval warfare operations. Sukdon usab niini ang interoperability tali sa mga warship sa Pilipinas kauban ang mga sakyanan sa kahanginan. Sumala pa usab kang Captain Joselito de Guzman, ang acting commander sa Offshore Combat Force, pagatun-an nila ang kaandam o kapasidad sa mga offshore combat vessel sama sa Jose Rizal class frigates o Del Pilar class patrol vessel. Ang naasoy nga simulation ang adunay duha ka yugto. Una mao ang planning, training, discussion og subject matter expert lectures. Ikaduha mao ang actual combat scenario, ang probinsya sa Zambales kung asa gipahigayon ang naasoyng drill ang nakatubang sa Scarborough Shoal o Baho de Masinloc, ang nagsilbing traditional fishing grounds sa mga Pilipinong mangingisda. O karon sa balita sa gawa sa nasod, hapit 800 ka mga katawhan ang giaresto sa Lucian Security Forces dito sa usa ka Shade Special Economic Zone haduol sa border dinhi sa Myanmar ug Thailand. Ang nasong Special Economic Zone nahimong lugar sa mga casino, hotel o uban pang negosyo nga gituan nga nagpahigayon og illegal nga kalihukan. Ang naasoyng operasyon makatabang aron nga masumpo ang mga krimen nga nang biktima sa mga Laosian. Naaresto sa mga Laosian Security Forces ang mga empleyado nga gikan sa nagkalain-laing nga dapit sa kalibutan, apil na niini ang mga Pinoy. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka 32 anyos nga Kristohanong balo ang bag-ong biktima diin giplanuhan sa mga katawhan nga patyon. Ang naasoyng balo giakusahan nga nagpasipala pinagi sa paglabay og mga papel nga gikan sa Quran. Nag-ugat ang akusasyon nga sa naasoyng balo gikan sa mga nagisi nga mga papel sa Quran nga gilabay sa basurahan. Bisan pa man nga walay pagmatuod nga siya mismo ang naghimo sa ingon sa naasoyng butang, kalit siyang giakusahan sa mga katawhan. Sa kasamtangan, naghatag kanila ang International Christian Concern og ayuda alang sa iyang kaso, nagpatunga sa iyang mga anak og sa ilahang inadlaw-adlaw nga konsumo. O karon sa kahimtang sa pagbanabanat sa dagan sa panahon, padayon makaapektar sa Luzon o Kabisayan ang hanging habagat, ang Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, Metro Manila, Western Visayas, Ilocos Region, Cavite, Batangas, Negros Occidental, ang makatagamtam o manag-umon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pagulan karong adlaw. Epekto kini sa hanging habagat. Samtang ang ubang bahin sa nasod, ilabi na ang Mindanao, ang makasinati gihapon sa manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan karong adlaw, ilabi na panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion, kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 22 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:44 ug mosawop unya sa alas 6:09 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.